Jobs fair sa Lapu-Lapu City gidagsa sa daghang mga aplikante. Moabot sa 3,008 ka mga job vacancies ang gitanyag sa 18 ka mga kompanya nga misalmot. Ani ang report. Sayo pa lang sa buntag, ingon niini na kataas ang linya sa mga buot mga apply og trabaho sa gipahigayong Public Employment Service Office Lapu-Lapu Job Fair karong adlaw. Ubay-ubay kanila mga fresh graduate apan daghan usab ang mga trabahante kaniadto sa mga kompaniyang naniranunot sa pandemya. Gawas sa mga kompanya sulod sa MEPS, misalmot usab sa Jobs Fair ang pipila ka mga supermarkets, BPO, mga hotel ug restaurant. Usa sa mga misayo paglinya ang 62 anyos nga kanhi OFW sa Riyadh, Saudi Arabia. Alang kaniya, may igo pa siyang katakos nga manrabaho, maong misuway siya sa pagpang-apply. 7 buwan na ako, wala income, puro palabas, so wala na akong pambiling gamot, maintenance. Kaya kung nahibalaan, hanggang 65, pwede pa naman tayo eh. Medyo baskog pa yung panlawas natin eh. So kaya ko pa mag-drive, kaya ko pa maging quality inspector kung papalarin tayo. Base sa dato sa Doli 7, gikan Enero hangtod Agosto karong tuiga, moabot sa 38,882 ang mga trabahante sa Lapu-Lapu City nga nawad-an og trabaho ubos sa flexible work arrangement. 120 ka mga trabahante gikan sa mga kompanya nga hingpit nga nanira. 7,650 ka mga trabahante gikan sa mga kompaniyang nagretrench o nanangtang og mga trabahante. Samtang 4,729 gikan sa mga kompaniyang temporaryong nanira. Tinguha sa Peso Lapu-Lapu nga makakuha og 20% sa mga aplikante nga ma-hire on the spot. Gikan ta sa duha ka tuig kapin nga waay trabaho tungod sa pandemya. Karon ni hinay na gyung nabalik ang atong ekonomiya sa atong dakbayan sa Lapu-Lapu. Medyo daghan-daghan pag yun, no, ang apason nato nga kanang nawad-an og trabaho, but at least no karon manggod ang atong mga industries, ang atong mga business establishments nibalik na. So we hope that we can provide more employment opportunities by hosting this event in Lapu-Lapu, and we look forward for more partnerships with Lapu-Lapu government. Atol sa job fair, nagmuntar ang dakbayan og vaccination site alang sa mga trabahanteng dili pa bakunado ug sa mga buot magpa-booster dose. Samtang ipahibaw usab sa Doli 7 nga mamahimong maka-avail sa libreng RT-PCR test ang mga bagong na-hire nga mga trabahante. Depende man na sa management no kung they are requiring for that vaccine. But under sa issue once, no, if walay vaccine, they have to undergo an RT-PCR test. So ang Department of Labor mo shoulder no sa expenses sa RT-PCR test for the newly hired employees. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.